Ikaw Og Ang Balaod. Okay, may hapon sa tanan, aminaw karon sa DYSS. Ako si Atty. Karl Ariola og mauni ang Ikaw Og Ang Balaod. So karong hapon na atong guest kay si Atty. Karl Rainier Barcenas, usa ka practicing lawyer diri sa Cebu, sa Cebu. Niya ang among storyan karon kay kaning bahin bitaw ning basic criminal procedure, Karl, no? So sige, di na natutugayan, Karl. So about aning basic criminal procedure, dako kay ni siya nga scope, no? Pero ato lang tinging i-tackle ang kanang mga most important o kanapang usually kanang mga complicated nga mga aspects sa practice sa base sa imong experience. So unsa may gusto nimo ganani una bahin criminal procedure? Ang usa sa gidana ang sugod gidana kay kanang maglibog ang mga tao kay lain-lain mga klase-klase mong good og kuang daghag paagi ba unsa ang pagsugod og kanang kuang criminal nga action. So ang duham na siya kapaagi na atay gitawag nga kanang in flagrante delicto, kanang madakpan sa akto, caught in the act. Oo, nana siya sa section 5 of rule 113 sa ato ang rules of court. So namo na siya instances nga madakop ang usa ka tawo maski walay warrant of arrest. Kay ningon man atong constitution nga kuan kanang dapat na ay warrant of arrest unless stated nga unless mo fall siya sa exceptions ba. So kana siya madakpan sa akto, hot pursuit mo, nagingon nila nga kana ganing naay na naigipatay pananglita, naigipatay niya ga underan pa ang suspect. Gukdon sa mga otoridad niya kanang makita nila nga naa diha mo na siya hot pursuit, murag mura na siya kanang murag kuan lang nga example ba, basic lang kay nga example. Pero kanang nasa movies di ba kanang sa mga auto nga nagigukod sa lida literally hot pursuit kay mo na siya. Mo na siya exception sa magukod gyud ba kanang nana mo na siya hot pursuit. Exceptions na siya sa exceptions na siya nga madakpan ka nga walay warrant of arrest. So medyo ang mga tao maglibog gyud gamay kanang especially kanang makadawat sila sa pina gikan sa fiscal, sa prosecutor, makadawat sila, maglibog sila, makulbaan sila kung ma-prison na ba sila. So muna siyang ikaduha na kuan kanang exception dili sad kanang warana siya usa ka way nga ma-prosecute ang usa ka tawo. So naatay warrantless arrest niya, naapod tay mga kaso nga moagi og preliminary investigation. Kanang walay labot sa katong exceptions nga pwede ka madakpan sa akto, pwede ka mo ma-priso diha dayon ba niya, filean ka diha dayon. Kay kung kuan manggug ka, kung madakpan ka sa akto, ma-covered ka hot pursuit, kanang ma-filean man juga ana dayon. Ma-filean man kana dayon. Usually man, unless ikaw mo yung request o preliminary investigation, imong i-waive imong right sa katong kuan nga ma-detain sa ka, kaya di mong kapwede nga kuan, di mong kapwede nga ipagawas sa kung magpa-investigate ka. So naagyog ka na dito sulod yun sa i-detain sa juga na, kaya mo i-waive. Kaya di mo sad na pwede, na masad tay muna siya gitawag nga 12-18-36, dili ka i-detain longer kung wala ka gi-filean og kaso panalitan. Na ay madakpan. Butang talang ka ng gamay ra nga kaso na malicious mischief. So more than butang talang next week pa ka gi-filean or wa jud ka file. Within 12 hours kung dili ka filean og complaint, ipagawas jud ana dapat. Ipagawas jud ana dapat, mo na siya ibantayan. So balik ta sa katong kuan sa katong magsugod sa fiscal palitan, daghan gina kanang muan nga attorney nakadawat kog subpoena gikan aw kanang subpoena gikan sa fiscal. Anang sab ni ma-prison ako, dili pa na siya kanang ang kanang subpoena pasabot ana na ay ni file ni mo sa prosecutor. Na ini kuan ni execute og complaint affidavit na numpa siya sa prosecutor nga kunuhay nakasala kuno ka. So ang kanang subpoena di pa ka ma-priso ana. Mura na siya tagaan kag usual 10 days man siya. 10 days para mo submit sa imong counter affidavit, bali magtinubagay pa mo didto. No.
nya i-resolve na sa fiscal. Nya depende ra sa nasa imong abogado kung mo request ba kag clarificatory hearing, pwede man na palitan ang inyuhang nainikihan nimo sa fiscal nya mo request kag clarificatory hearing, mo file kag counter affidavit adto mo ana magatubangay mo. Kay kung dili ka mo move for clarificatory hearing or unless ang prosecutor may mo dili mo ingon nga dili lang ta mag clarificatory hearing, magtinubagay mo na papel ra na siya. So after ana i-resolve na sa prosecutor kung i-file bagid sa korte. So if maka-decide ang prosecutor nga i-dismiss na, syempre wala na kay kaso. Dili ka kuanan, dili ka makihaan. Pero kung ma-file na siya sa korte, ang ganang korte mismo mo independent sa na siya nga kuan kanang mura sa determine kung nabay ka ng probable cause. Angay bagid ni isuhan o warrant of arrest, angay bagid ni prisuhon. So once na nay warrant of arrest, may ganang korte nga, oh, angay ni siya failan. So once na nay warrant of arrest, that's the time nga mapriso ka. Mo nang di ganahan na to. So ang kadong imong gi-discuss ganina attorney, ang kadong complaint affidavit mo tong process nga kung prior sa pag-issue sa usa ka warrant of arrest. Pero ang kadong ganina siya gitawag nga preliminary investigation. Preliminary investigation pero ang kadong before ana, ang kadong gi-discuss nimo in flagrante delicto or caught in the act or ganang hot pursuit, mo na siyang also one of the ways for you to get arrested. Warrant of arrest, no? Pero ang katong walay warrant of arrest, attorney, na ba to siya preliminary investigation? Pwede ka mo request. Pwede ka mo request muna akong gingon nga. If mo kuang ka magpa preliminary investigation ka, ma-detain pa ka sa sulod. Dili ka pwede pag-awson. Kaya kung katong sa ordinary lang nga preliminary investigation, namakas gawas at di pa mangka prisuhon. So, ano na siya difference. So magkuan gyapon sila mag-investigate gyapon murag nagya po yung murag some sort of investigation to determine kung dapat pa gyud ni ipasakang imong complaint against imo ang imong pag-arrest sa ngadto sa korte. Okay, so kadto lang arrest lang ang aspect no, nay warrantless og nay kailangan og warrant yung arrest niya after mag-PI PI man siya, preliminary investigation. So after anang after atong process, attorney, so may sunod mahitabo. So nanay determination nga dapat gid ka i-detain. So nanay warrant of arrest kibali. So ang korte na once nga mo ma-issue na siya warrant of arrest, syempre ang otoridad mangitag paagi nga i-serve ng warrant of arrest. Ang korte mo issue na siya commitment order kay sa pending sa pagkuan nimo sa palitan. Unsa man siya niagig preliminary investigation, di ba? So, mission ng korte o commitment order nga ipakumit ka sa detaining facility o kung na Cebu City, na magdita Cebu City, so Cebu City Jail. So, mong issue ng commitment order ang korte once madakpan na ka. So, serve ang police ni mong warrant of arrest. So, dakpon ka niya muna ang ibalhin ka sa kalunasan sa Cebu City Jail. So, diligid ka ng marag ang diligid warrant, ang title no, dili warrant of arrest no, marag commitment order. Misyo ang korte, lahi sa ng warrant of arrest, lahi sa ng commitment order. Kaya ang warrant of arrest, misyo na sa korte kung ipa-arrest ka ba. So, i-arrest ka, i-add to ka sa kuan. Ang kanang commitment order, kung kana nang wala ni agi o preliminary investigation. So, murag, pareharag effect ang duha. Kung nay warrant of arrest or nay commitment order, mo na nang but pasabot nga i-detain na ka ngadto ka sa Cebu City, kung sa Cebu City, Cebu City Jail ngadto sa kalunasan, i-detain ka. Okay. And then nabay paagi nga dili sila ma-detain, attorney? Naaman say depende sa unsang kuan offense nga ilaha kunong gi-commit. Sa alleged nga offense, na may offense nga billable as a matter of right, na asay non-billable. So arita sa billable as a matter of right, once na i-warrant of arrest ni mo, waita na nakabaw ka nga giservan ka sa police o warrant of arrest, or nakibaw lang ka nga na i-warrant of arrest against ni mo. Pwede ka mo post ug bail, piansa. Pwede ka mo piansa. Ang kaning piansa na to, daghan ni siya paagi. Pwede cash. Pwede surety bond. Pwede
property bond, klase-klase na siya nga kuan. Pero sa, for example, sa imong practice attorney nga, for example na, example lang na to, kung naihumi, so may mga kaso nga imong na-handle nga billable. Billable na, nai, kuan, depende sa kantidad na, estafa. Oh, estafa. For example, magamitan lang na itong estafa. Sige. And then, after ana, kay, nai warrant of arrest, or dili nung ting, Butang tala na, warrant of arrest. Warrant of arrest niya. Estafa ang kikiasay mo. So, billable man ang offense ang... Let's just say, billable ang kuan. Kung ang amount wala nilapas, no? Kaya na may exception, di ba nga? Ay, dili siya exception. Kung mulapas na ng amount... Na yung threshold. Oh, dili na siya billable offense. I think reclusion perpetua naman tingin na, no? Na kuan. Basta dako kay nga amount, di na siya billable. Pero let's just say, gamay nga amount. Unsa may kibuhat ni mo ato nga kaso attorney nga... Billable siya. Ang katong kliyente, syempre mo kaybawa man siya nga nay warrant of arrest niya, pero wa siya madakpe. So, pwede man sa ka mo-surrender. Mo-surrender ka sa otoridad. Kaya di man sa ka makabail og kuan kanang dili ka wa pa ka nadakpan. Wa pa ka nadakpan. So, may gamit sa imuhang ang piyansa mo gud kanay man siyang buram nimo gipalit ang imuhang freedom ba. Freedom. So temporarily while facing the case. Temporarily or while facing the case. Mm-hmm. So syempre akong gipa advisean nga surrender na lang ta unya mo post tag bail. Naraman na kuan naraman na yung mga surety if kuan if dili makayag cash. Meaning, ang kanang mga surety mo imo kuan mo imo adto sa korte, sila na imo process ana unya ikaw mo bayad lang kanilag premium. Ang kanang surety meaning kanang nay insurance murag kuan man na sila no murag insurance nga since di ka ka-afford sa cash bond, imo na lang silang nagkuha mog surety. Surety provider para makapiansa ka. Oh, so dapat accredited na sila. So mo to yung kibuhat strategy to ni mo nga para di siya ma detain na lang no. Kay I heard sa mga uban nga mo lagi ng style buhaton ba nga kung kanang buhaton bitos sa police nga i-detain gyud ka nya kanang style bito nila nga nasa weekend bitaw unsa na kabaw ka na attorney nga kung dakpon kag Biyernes nya. Muna siya nakakuan kay katong 12/18/36 nga akong giingon dapat mo fall sa gyud tuog kanang working hours. So paitan mafailan kag na may showan kag warrant of arrest. May showan kag warrant of arrest dakpon ka nya Biyernes. Nya wa biyay opisina Sabado ug Domingo, so Lunes pa juga makagawas. So di man sa na nila ma kuan. Diba? Di man kakapiansa o Sabado. Unless abli ang korte, usually na may half day man siguro usahay ng kuan. Nakasoy na sad ka na attorney nga na yung kay client nga Biyernes na dakpan niya, wala na siya kapiansa pag Sabado Domingo. Wala. Naagin na yun. Pero ang kadong imong gibuhat, kadong imong kiingon ganina nga, voluntary surrender, imo tong kiingon sa imong kliyente kay para di na siya mamurag ma kanang mapusasa no. Unsa ba nang naagihapon na siya murag ang naagihapon na iproseso sa pulis nga kuan kay mo surrender ka ana na i pulis nga mo surrender kag pulis dadon ka didto sa korte. Dadon ka na didto sa korte sa tanawong korte ana niya. Siyempre, if mo post kag bail, post kag cash adto sa gas korte. Pero ang kadong ang imong experience before nga kay voluntary surrender, so niadto sa ka sa pulis. Dili na day pwede nga mo adto na lang sa korte diretso mo. Na pwede sa korte may ato kada naramo sa pulis. Pero kipusasan pag yapon tong imong kliyente ato. Ni nako kinumdum. Wala na ka kinumdum. So ngadto ra sad ka makapost sa bail sa court. Dili ra ba na complicated ang process na dali ra ba or kung cash bond dali ra man kay adto ra ka na didto sa korte gyud sa OCC niya ang sa office of the clerk of court. Ang surety, medyo mas way hassle. Kay sila na may mo process ang submit lang requirements. So, submit lang kasi requirements niya murag within the day upon arrival sa kadung sa court kumu post kag bail ma-process ra din ang bail dito. So within the day or half day. Within the day na siya usually ma-process na depende sa kuan kay na masay usahay nga mabisi ang korte.
So maglinya mo dito. Mm-hmm. Eh, daghan gipang file lang, daghan gipang dakpan, daghaga process og bail. So pero usually ma process ra man jud na dali. Okay. Na. So ano to no, nadakpan ka ay warrant of arrest or commitment order nga directed or sent to you. Mm-hmm. So after ana kung bailable ang offense, makapiansa ka. Pero what if attorney dili bailable ang offense unsa may mahitabo? Adto juga ana mag pending sa trial, mo adto juga ana sa i-detain juga. I-detain wala gid kay. So kung non bailable ang offense, dili na diretso nga makapiansa din ka. Dili ka diretso diha diha dayon. Makasuway gid kag makasuway makatilaw juga makatug juga presuhan ana. Katug kag dugay-dugay. So mo nang di na to ganahan no, pero kung pero na siya nasad na siya kuan kay common kay na nga palitan non-bailable offense niya mo moingon sila nga di na gid kapiansa na ipaagi mo kapiansa kay kung RTC level pa na siya before conviction sa RTC, pwede ka mo file og petition for bail or application for bail, daghan mo nagpangan, motion to post bail, basta mo pwede ka mo apply kay before conviction sa RTC. Ang kanang non-bailable offense, kuan pa na siya magdepende pa na sa RTC. Depende pa na siya kung kusga ng ebidensya nila. So ani common kay ni mangutan na nga attorney ni post naman kag ni file naman og kuan kanang application for bail or petition for bail niya anang nganong wala pa man kapiyansa. Common gina siya. So dili mo guna diha dayon abi mo ingon kang mo ni file na kag kuan application for bail diha dayon i-grant sa korte. Kay ang paagi man gud nga makagawas ka maka bail ka o kanang non-bailable nga offense kay kung ang ebidensya sa prosecution kay dili inana ka kusgan. Mahugay na na ba? When the evidence of guilt is not strong. Okay. So, imo na, i-hearing pa. Oh, okay. Nag-apply ka. Discretionary man na siya. Discretionary pasabot nga. Kanang ang korte may magbuot. So, unsaon man pagbuot sa korte, kung di siya kita sa ebidensya. Di ba? Kung di niya ma-assess ang unsay ebidensya, kay anak nga stage, upam nakabawang korte yun sa ebidensya. So, muna siya nga, if mo post kag application for bail, usually, mo set ang court o gitawag nga bail hearing. Bail hearing. Bail hearing. Niya, depende na siya, dira ipresenta sa prosecution ang unsay ilang ebidensya batok sa katong akusado. So, tanawon sa korte ang ebidensya, niya, kani common sad ni kanang usually sa ako ang experience dili na mo present og evidence sa kuan, dili na mo present og evidence ang depensa. Pero onya usually ha dili na sila mo present og evidence, pero wala na ginadili nga mo present kag evidence para mo rebut sa unsay ebidensya sa prosecution. Yeah, bail hearing pa ni ha? Bail hearing. Oh, naana siya yung Supreme Court case. Wala lang kayo na kung natin maana sa computer. Murang na kayo nung doon. Nasad to. Murang na kayo nung doon pagkuhan. Pero, ang ato lang klaro ng attorney, ang kaning mo file, for example, nadakpan na siya niya. For example, murder ang ang kaso. Dili man non-bailable. Non-bailable man na siya. So, na-detain na gyud siya. Na-detain na gyud ang akusado. Wala siya choice. Pero, ikaw man ani ang mo file og petition for bail or application for bail kay ang abogado ang lawyer sa akusado. Kay what if attorney di siya mo file, unsa may metabo? Tanggong siya for the duration sa kaso. Na bay instances nga ang court mo proactive mag sa imong experience na bay mga judge nga mo set og bail hearing bisag way petition or application for bail? Wala sa ko kasuway na. Wala ba? Usually ikaw gid mismo mo kuan kay imuham nang kuan imong claim. So after ana mo file kag petition or application for bail, magset og hearing ang korte. So based sa imong experience attorney from the time nga na detain ang imong kliyente niya,
niya pag-file ni mog application for bail or petition for bail, when man na nga date nga mag-hearing for the petition for bail? Ideally, diha-diha da yun. Kaysa ma-re-hearing man na ang bail hearing. Bitaw. Niya, liberty of the... Okay, so kuan na siya, depende na siya kay ang prosecution na siya magbuot. Kay kung pila kabuk witness ila ha, pila kabuk documents na ilang ipresenta. So, pero, sa, di na, ambot lang, inana ba kapaspas ang court ngayon, file mo application, marag 1 week after the petition or application, mag-hearing din siya? Naiuban. Depende sa na, kay ang korte mang good, depende na sa ilang load, kita mo sabot sa dagay. Kaya ng mga korte, busy sa kina sila. Nya, usually, rabaan na nila ang mga kliyente na magkuan kay magmureklamo sa scheduling. Maabot ba nag-usa ka buwan atil ma-hearing ang petition for bail? Or? Abot. Usually, naiuban kung loaded yung ang korte, maabot pa ng pila ka years. No? Luya ni mo, no? Dili pa ka convicted, pero mura na lang kag na-prison na yun kay years pa jud before ma-hearing ang imong petition for bail pa lang na. So, luya na. Kung kanimo na dito. So, after din na, kung i-hearing ang petition for bail, mag-present man ang prosecution, no, whether the evidence of guilt is not is strong. Mag-present sila sa ilang evidence. Present niya. Imong kingon ganina nga, di na kailangan dili mandated ang lawyer sa accused mo hatag og evidence pod, no? Dili ra. Pwede rasab ka nga. Wala lang. Tanaw ni mo sa prosecution ng ebidensya, aramsan ni, so pwede na niya, ipa-resolve na lang na eskorte. Pero ang kanang i-present sa prosecution nga evidence for bail purposes, dili man sad na ang tibok evidence ngilang ipar. Dili sad dili. Kanarang dili na proof beyond reasonable doubt, no? Kuan ra na kanang kay whether strong pa man. Moralag sa tawagan na kanang murag some evidence that would point out nga strong gyud ang evidence sa prosecution during trial. Kailangan sa trabaho. So mao nang mahitabo, and then after na attorney, so may mahitabo na, let's say kung ma-deny ang ay kung ma-determine sa court, murul ang court, di ba, sa hearing whether evidence of guilt is strong or not strong. After na nga ma-present sa prosecution, tanan nilang ebidensya, tanan nilang witness, tanan nilang mga documents or object evidence baron. I-resolve na sa korte kung i-grant ba or i-deny ang bail. So kung i-deny, for the duration sa trial, tuwa jugas kuan. Jail na na. Nara ka sa jail. Jail. But what ka? Mag-jingle bells ka. Luya ni mo, no? Pero dili pa ka. Mamang ko ng, I think, perception or marag bias ang tao ba. Kung namang ko ka sa jail, kung ano din ka, criminal din ka, no? Pero dili na. So, daghan ba yung yung kuan? Daghan ba yung anang makaingon ka nga inosinti na natanggong lang sa way rason ba? Na daghan sa gid. Pero naasay uban sa nga kuan. So kung i-deny ang imong petition for bail for a non-bailable offense during the course of the trial, ngadto ra gid ka sa ngadto ka sa jail. Pero what if mag-grant attorney ang imong petition for bail? If mag-grant, then pwede ka ka-bail. So mo kuan na sa ka katong atong gi istoryaan gani nga either cash bond, property bond or surety bond na. So and after makapost ka na, mo issue order of release, i-serve sa katong jail nga kung asa ka gi-detain niya, gawas ka. Magagawas ka while dili na pud pasabot nga ma-dismiss imong case, dili, no? Dili pasabot. Kuan na mapabot pasabot while the case is ongoing. Magagawas ra ka na ra kay temporary liberty nimo. Temporary liberty. Kuan ka, maka gawas ka, laglaag ka. So unsa may sunod ani bahing bail? Regardless of billable or dili, panlitan na nagikaso sa korte nimo. So ang korte within 30 days mo set sa imong case for arraignment. Arraignment. Saan ining arraignment? Kanang arraignment, mura kuha na siya kanang basahan ra ka sa imong sumbong, basahan ka sa information. Kanang information muna siya murag sumbong ba, muna siya mga allegation nga ikaw kuno nakabuhat kag krimen. Kanang
contrary sa balaod. Mm-hmm. So during arraignment, ideally 30 days na siya. Reset sa korte 30 days. After pag-file sa complaint. Mm. So under the law 30 days. Oh, pero ang kanang mga tao na to ato lang sa nang kuan noon sabto nang mga korte kay di sa na nila maatol tanan. Mm. So pero naay uban korte nga makakaya kay medyo gamay-gamay rin lang load. Luag ilang dakit. Mm. Luag ilang dakit. Daghan naman ko kayo mga kaso karon. So munang ang katong kuan ga puno og korte kay para sa makatabang tabang-tabang sad. Mm. So kanang arraignment nag schedule na syempre ikaw akusado kung detained ka ang jail na moy mudala ana nimo dito sa korte. Mm. Kung detained ka, itanan bilable ang imong offense, ang imong nakomit ko no. Dadon ka na dito sa korte para sa mga arraignment. If nakabanded ka, kinanglan nga ikaw mismo na agyog ana. Kay usa na sa condition sa imuhang bail nga gipagawas ka, kay kung nga usa na sa conditions ba nga ang korte mingon na sige pa pagawson sa tika basta morning kadto nakabail. Nga sige pagawson sa tika kay anang pero pag ang bail naman ay mga condition sa bail no? So mo anang korte nga ang ikaw na kay obligasyon na nga mutunga ka sa mga hearing nga kinahanglan ka. So ang arraignment kung nakasgawas kung nakabail ka syempre ikaw mutambong juga na. Ang mahitabo na excuse basahan ka na sa imuhang sumbong ayan, ikaw si Karl Ariola ako ginimong example ikaw gano'n akong example sige ako Karl Ariola si Karl Ariola na anang Mayo sana ahon niyo ono alas 2 sa kadlawon. Ikaw kuno nakain nani nanana ya patubagon ka na og nakasala baka og wa nakasala. Mo ni siya guilty or not guilty ang kaning arraignment nani sa korte. Kanang nanagyud ka tubangan sa judge ya, tubangan, sa, no. Mga abogado nani mo niya mo nang basahan ka sa imuhang sumbong ang complaint against sa imuha. Pero attorney, pero technically kabaw naman gina ang akusado no before sa arraignment unsay case against sa iyaha, di ba? Oh, formality na lang ang kanang arraignment to comply lang sa sa constitution. Kuan man na siya kung sa civil case na ay kuan na ay pre-try kanang sito kanang complaint niya answer. Bali mahog ang kanang sa criminal na siya ang kanang arraignment muna na siya answer. So muna siya imong tubag sa case nga gi-file. So ug mayong ka guilty humanday nimong kaso guilty ka sintensyahan ka sa korte. Niya kung unsa imong silot i-impose na sa korte. Kung during arraignment after reading the information against you in open court ano nga do din patubago ng akusado whether guilty siya guilty na, baka or dili guilty. Yeah, mo nang naay two options. Kung mayingon ang akusado kung guilty siya mana na imong kaso. Ningon ko ka guilty unsa pa may kuan unsa pa may line trabaho sa korte. So iya ano sintensyahan ka na diretso. So if mayingon sa not guilty meaning wala ka ni angkon sa nga sad-an ka. So that's the time nga mag-present og ebidensya. Kay if mo ingkag not guilty ka ang prosecution ang gobyerno mo presenta sa nag-ebidensya batok nimo nga tinuod bagid nga guilty ka para mo kuansad sila mo prove sila sa ilahang stance nga ikaw mismo guilty gyud ka so present sila ebidensya dira na ang kuan trial di ba ang so, trial so arraignment balik ta sa arraignment sa una lahi gina ang schedule sa arraignment og pre-trial. Pero karon gi usab na siya sa rule on continuous trial ba. Mura na na siya giusa kay giusa para na lang di na makalas ang setting. So medyo atong Supreme Court gipapaspas ang kuan process sa criminal cases. So
nighumag arraignment ug moingon kag not guilty, pre-trial na na. Sunod. Trial na na. Siya may kag guilty, di man na sentensya diretso. Pero may kag not guilty, pre-trial na siya sunod. On the same hearing ra? Muna siya atong rule on continuous trial. Oh, na ay uban, na ay klase-klase mo ganyan, kinay ubang korte nga lahisad silag style na sa ubang korte nga dili. Pero sa Balaod, muna siya. Sa kanang pre-trial, mura na siya gihapsay ang unsay dapat buhaton inig trial. Mm-hmm. Pre-trial ba? Kung na ay duwas basket, na ay warm up. Mm-hmm. So, mura na siya warm up. So, unsa manggi atong i-cover sa trial. So, dira na na ang mga stipulation. Kanang stipulation, pananglitan nga na ay gipatay. Murder mo ang kaso. So, muingon ang prosecution nga, sige mo, amin mo nga, kaning adlawa, nga, kaning si, kaning biktima, namatay. Muamin. So, og muingon ang depensa nga, oh, muamin mi nga, namatay na siya. Namatay na siya. So, wala ra, namatay. Namatay man. O, tinuod mo na nga namatay. Tinuod namatay. So, ang prosecution, dili na kinanglan mo presenta og ebidensya nga namatay na siya. Kay na-stipulate naman na siya. So, muna siya gamit sa pre-trial. Kanang imuhang para mapaspas na ang trial, ilimit kung unsay dapat unsay lalisunon. Unsay lalisunon. Kaya di man malalis tanan. Di man na malalis tanan. Maabtan man mo kuha na dekada. Dugay kayo, lalison tanan. So, muna, during, after arraignment, pre-trial, ang kanang pre-trial, ngara ninyo i-stipulate between the prosecution o ang lawyers o ang defense counsel kung unsay dapat na itong lalisonon based sa complaint sa imuha. Bali, ang humahog ang pre-trial, murara na siya kuan ba, iyahal lang gi-simplify. Simplify ang issues. Ang issues, naasa dira ang stipulations. So, so gi-palitan, mula gito katong nainamatay ka ng mga facts nga kuan ka ng mga panghitabo nga pwede na lang ninyo sabutan nga o nang hitabo gina. So dili na i-cover. So kung palitan ka itong balik sa akong example ka nga murder. Nga murder niya. Muamin nga ang biktima namatay. Namatay. So instead nga prosecution mo present pagkatong death certificate or ka ng whatever nga ebidensya nila na sila witness nga mungon nga namatay, dili na nila i-kuan. So mapaspas ang ato ang trial. Sa Balaod, sa rules na to, ang kanang pre-trial order, maogin na siya mo govern sa unsay trial. Para why surprises, no? Walay, so, niya. Kung defense so, kung counsel ka, kung panalitan, ikaw mo presenta kag ebidensya nga wala sa pre-trial order, tigin na pwede. Ma-object gina siya. Nga, muna siya gitawag nga immaterial. Kaya wala siya, dili siya issue sa kuan ba, dili siya, wala siya na specify dito ba nga muna siya, appeal na siya, labot na siya sa trial. Like so, sa itong relevance. Oh, so, mawag yun ano, mamantingin na itong nakatunan nga, during trial, wala gyoy murag surprises. Wala, dapat gihanay gina ni mo. In fact, pwede ka maka-examine sa ebidensya batok ni mo, anak. Kuan. Okay, sa pre-trial, mawag yun na, kadong imong kingon nga murag warm up. So, during warm up, makakita na din ka, unsay mga evidence o unsay mga witnesses nga i-present sa prosecution batok sa iyo. Kay para makaandam ka unsaon nimo pagdepensa. Pagdepensa. Murag ginig basket atong mga analogy. Finals mo good. So pre-trial order mo na during after na pre-trial, nag-simplify mo sa issues, naklarohay na mo during sa court. Mo na nang pre-trial mag-issue ang court og pre-trial order. Niya during kanang pre-trial order ngara na i-finalize or kanang final na gina nga pila ka book witness, pila ka book evidence og ngara na sa kanang ibutang sa court no kung or sa judge nga kano sa mo kapila mo mag hearing. Dira i-set ang mga hearing dates tanan. Hearing dates. So unsa man ang sa hearing dates attorney mo na na ang kanang trial muna proper. Na siya ang trial proper good. So pila ka book usually depende kung pila ka testigo kay ang planitan ang prosecution mo ingon sila nga naami upat ka testigo. Upat ka testigo. Kinsa mga panganan nila na Andre, nana. Ibutang na dito. Mga silang mga testigo. Then ang kanang mga testigo attorney kay mao man ang dapat mutunga sa court no. So unsa makadawat sa na sila og
kinsa may padani lang oy mutunga ka diri ang ang court magpadag sa pina. Unay uban nay uban kung ang prosecution mo request og sampina, syempre mo issue ang court og sampina. Ang court mga imig sampina kay amo ang witness dili ra ba ni namo suod, so dili mi kakuan, dili mi kaingan yung mo dili mi ka pugos niya nga mo kuan, so mga ikag tabang sa court, mga ikag sampina, tang kaning nga witness di na makit-an. So isa or kanang lisod pangitaon ba, so sampina para mutunga gyud. Para mutunga gyud siya, dili ka palitan ikaw prosecution, kadi ka ka-guarantee ba na makatungha na siya. Pero naasay times nga kung ikaw ang imong testigo, sure na gyud nga moadto, ikaw na lay mo commit nga kami na lay dalaan niya. Ah, okay. So discretion sa prosecution whether magpasapina ba or dili. Pero mo lagi na ang example nganong magpasapina kung dili close ang witness. Oh, usually kung palitan kay bawo lang mo nga eyewitness na siya. Mm. Kabaw mo dihan na siya puyo, pero di ninyo mapugos. So, isapina ninyo. Isapina ninyo. Okay, so muna no. After na isapina, i-present ang witness. So, present ang witness. Kung sa may mahitap, kumutunga na ang witness update and time, what usually happens, attorney, during that time? Prosecution pa ni nga, kung ano? Prosecution pa, buta. Prosecution or witness. So, bisag prosecution or defense. Kaya ang defense man, mag-present man sa witness ang defense, di ba? Oh, mag-present sa judge lag ila. Pero, maulagi na, kung ang witness, mutunga anang a date, unsa may mahitabo. So, well, siyempre, ang katong prosecution, i-call niya ang witness. Witness. Muna mong judge, your honor, mo na yung witness. So, mo i-subject na siya to direct examination. Mm-hmm. So, ang prosecutor may mong tana, o diin man kaaning kuana, diin man kaaning adlawa, ano rasa. Mm-hmm. Isang nga naako dito sa kuan, DYSS. Niya, kanang, unsa man yung mga nabantayan dito nga mga kuan, nga mga panghitabo unsa nay panghitabo dito nga kuan kanang ngana ba una siya. So after na mahuman na siya tanan, mahuman ang direct examination, kay bali ang prosecutor may ni presenta kay ilaha man ang testigo. Ang katong akusado o gihang abogado naasay katungod nga mo cross examine sa kanang nga witness. So kanang cross examine, so may gamit aning cross examination. Muna siya pinakagamit kay muna siya imuhang tool para maka ikaw may mangutana sa testigo para matanaw kung tinuod ba na iyang gipangsulti. Muna siyang gi kuan ng cross examination para kami mangutana. Mingon siya nga nakakita siya. Pero ang tinuod ay nasa lipdan. So ngayon ka nga naamay kuana na dito. So nasa lipdan man ka. So sabot wa ka kita. Naamay nana. So dira na sa cross examination. Okay. Mo nang purpose, mo nang role sa usa ka defense attorney during sa defense nga ini cross after sa direct examination by the prosecution na ang defense kay para to cross examine. So ang lawyer sa defense moy mo cross examine kay para to tanawon lagi kung tinuod ba yung gisulti tinuod ba mura lagi ka ng to impeach no impeach the saksak ang ba? Credibility impeach, sa kuan yahang sa testigo or sa yahang gipangnulti niya naging judge nagtanaw na naging judge na. So during trial mo nang mahitabo, so kung na-present na tanan witness attorney sa prosecution o na-present na tanan nilang evidence unsa may mahitabo, mo na nimo present na sa dang defense sa ilahang kana siya kanang panalitan mo ana ang prosecution nga kanang mura ni amo ang mga witness. So ang prosecution mo may gitawag nga mo rest sa ilahang kaso. Nang makit-an ninyo sa lida ba nga the prosecution rests. Mo na siya. Usabot ana nga mo na to ilahang kaso. Eh ni pahuway nami. Gikapoy nami kusinta. Murang natuog na sila. Natuog sa nami. Gikapoy nami ang presinta. So muna siya nga mo rest sila. So ang kato ilang mga testigo, muna man to. Ang kung unsay object o documentary evidence lang kaning object kaning palitan ang kung murder weapon or ang documentary evidence siguro kanang death certificate kanang mga ano ba documentary meaning dokumento siya object meaning butang siya.
So mo formally offer na ang prosecution. Sabot anang formal offer, mura na siya o mouni ang among ebidensya except kanang beside sa katong among mga gipresenta nga testigo. Mm. So kay ang korte dili man na mo consider pod og ebidensya nga wala gi offer na ana sa ato ang rules of court. Ang korte ang korte sa paghusga niya sa usa ka kaso dili niya i-consider ang mga wala na offer. So kung wala na offer palitan na ay kulang na offer din na i-consider sa korte bisan pag ang korte kahibaw nga naagi na siya. So muna siyang importante ng formal offer. After sa formal offer, syempre ang defense, ang katong akusado, iyang abogado, labangan siya sing abogado, mo object or mo comment sa kanang formal offer. Palitan kana nga kuan kana nga itan na common kayo kana nga kanang drugas giplanter mo na ona mo so mo comment mo na or mo object mo sa kuan sa ilahang ebidensya or ang murder weapon nga kuan kana mo comment nga gi kuan man na dahil lahi man serial number or ana ba mo pwede ra kamo mo comment ra sa jugaanan nga na kay kuan na so ang korte palitan kaning ebidensya muna siya kanang atong madunggan nga exhibit. Exhibit A, exhibit B, exhibit C, ana exhibit 1, exhibit 2. So ang korte after sa pagfile sa formal offer sa prosecution ug sa comment sa defense, tan-aon sa korte asa ana nga mga ebidensya pwede i-admit. No? So ang korte may magbuot kung kani nga ebidensya o pwede ni siya. Kay kuan ni siya. Kay naaman sa mga ebidensya nga kuan kanang dili sa pritan dili walay relevant sa kaso, pritan murder. Anya ang i-present sabo. So wa na siya labot sa murder. Ano ba? Orang i-present kay kanang papel nga kanang ihang birth certificate ron sa ana. Na mo so dili siya relevant. So, muna ng korte nga, awan din na ito labuton. Kaya wam ni gamit. So, mga ang korte may magbuot na. Kaya so, once na nai-order sa formal offer, muna ng korte nga, sige, naana siya i-order nga. Muna nga ebidensya ang na-admitanan. So, yung sabi ba tayo, exhibits A to kuan are admitted. Yeah. Exhibit C is wala gi-admit. Exclude siya for the reason nga muni-muna. After ana, actually, kato kong gingon ganiha nga dili sila mo presenta ang defense, dili mo presenta og evidence, pwede sila nga after sa kanang mo formal offer ang prosecution, ang defense mo file og kaning demurrer to evidence. Ang kaning demurrer to evidence, medyo kanang ang uban kliyente di kasabot unsa na sum na demurrer sum na kuyawa na attorney kaila na sumura na siya motion to dismiss. Una na siya motion to dismiss nga on the ground nga ang ebidensya nga gipresenta sa prosecution based sa katong ilahang gi-offer dili kaigo para mo convicto beyond reasonable doubt sa akusado. Insufficient ang evidence lahi sa tong guilt is strong og guilt is not strong. Lahi sa to sa bail to. Sa bail man to. Kani siya trial naman ni siya. Medyo libog na dira dapit gamay. Pero og magpapriso kani magpa-file kag kaso makasabot ra ka. So pwede na nga option sa defense. Pwede na siya. After sa order na katong ni admit ang ebidensya sa prosecution. Nay 5 days to file sa motion. Sa una motion na siya, motionan pa na within 5 days niya. Siyempre i-grant or i-deny sa korte, pwede man may nang korte nga present lang mag-ebidensya kay para nako. Wala just para nako. Kuan man nila ha, maka-convict man eh. So present lang mo inyo ebidensya. Pwede sad i-grant. So tagaan kag 10 days na extendable mo file sa imong demurrer to evidence. Ngayon gingon ka murag motion to dismiss o imong ibutang sa abogado dito ang mga rason nganong dapat i-dismiss, nganong nganong dili ka convicto ang ebidensya sa prosecution. Okay, so after deng demurrer kung
mag-grant, eh, kung mag-grant syempre dismiss. Dismiss ang kaso, so laya ang akusado. Laya. Pero kung dili, kung dili present ka sa evidence, present og evidence ang defense counsel. Mora gyapon nga flow no. Mora gyapon. Presence sa siyang iyang documentary. Siya na po mo direct examination sa ilang testigo. Ang prosecution na po mo cross-examine. So presence sila sa ilang evidence. Yeah. After din ana attorney unsa may mahitabo. So mag formal offer po ang defense. Mo formal offer po ang defense. Formal offer and then mo comment sa dang prosecutor kung ganahan sila mo comment. Then mag-rule po dang judge. Mag-rule po dang judge. Unsay i-admit o unsay dili i-admit. Then after din ana, after ana, syempre ang korte nga once na admit na tanan ebidensya sa defense, i-submit na niya for decision ang korte. Wali para decision na sa korte. So mag-set na ang korte og lain na pud nga hearing, muna siya gitawag nga promulgation. Muna siya nga pinakakulba. Muna siya pinakakulba sa tanan. Pinakakulba ng promulgation. Kaya muna ng time nga basahon ba? Kung ang arraignment, ang accused mo'y maingon o guilty or not guilty, kaning promulgation ang korte naging maingon kung guilty bago siya or not guilty. Muna niya siya pinakakulba kay pwede ka sintensyahan, pwede sad ka malaya. So, basahan ka na sa imo ang desisyon. Pwede ang tibok decision o gugi ka o pwede sa gamo request nga ang kato na lang kung guilty bagid siya or not guilty. Ang dispositive portion. Dispositive portion, ibasa na lang kung kung guilty bagid ka o not guilty. So, nahuma na ang kuan. Mawalang na ang summary or marabag basic overview lang. Overview. Kay after aning sa trial, napamay ka nang kung mag-motion reconsideration data ana or appeal ba nimo pero due to the limited time kay hurot naman itong oras so mo lang nang sa basic criminal procedure sa trial level no usually sa RTC na siya or sa MTC RTC yeah. Okay mo lang to no salamat kayo Attorney Karl Barcenas way problema sa pag